Amin ang kwarta, pre. Gani. Scammer juga ka kung tumbinsa ka ba? Oh, kinawat. Masih kinawat na ba niya, pre? Kinawat na ba niya, pre? Oh, kinawat tapod ni. Malasig yung gabluak. Uloy, buwa ka ganung bukol man na muna nga. Buwa man na mo gilaptan. Gani, napakay pabutang-butang jaryo nga. Ibalik na, pre. Ibalik na, pre. Ibalik na, pre. Mamli klaro, amin ang. Balik ang kwarta, kuha ang kwarta, pre. Ano, dalasmag oh, sulmag. Uy, suko man noon. Pre, pre. Buti nga naggang ininit, pre. Uy. Dungbins pa niyo. Uy. Uling. Nga nara diri ang asaw ka ba to? Mandasmag magada. Dungbis. Lasam balalay ni Piliji dire sa Lamboy log Milben. Dire, amo malay. Diri kami man eh. Kami man. Iligsoon mo ulo nam. Si Uno. Si unom tulor man mi. Tulor naman mi diri aba. Sos nang crossover nang gini ng mata ni mo day. Bantog ra unog yung pananaw. Kalawat na nga. Asa na gidala nimo? Tingnan to. Gibaligyan niya TV so ano lagi. Kato na ino. Sam na Luya. Tumbins ko dai kay Daot mo to imong gibaligyan sa mga TV. Dalaot pa rin yung kularta. Daot. si Daot yat. Mahugay ni balalay ko dili reno kaya kung ululi ang kularta ba. Ano man, unsa na yung mong kwarta dai? Buwa nga tinuol man to di ba? Ano na mong kwarta? Iken yung kularta oy. Si Piki ang yapon ni muwang. TV may piki. Alasa kung tilibi kay kuluhaon ako kung tilibi ba. Gilabay na gilabay na mo TV. Ano mo kay daot man. Sa ang likod ato nga. Piliken yung kularta oy oh. Sos 2,000 galaan kayo. Buwa nga. Gika man nagbangko na. Balangko balasig inyong gipaplintiran ra. Pintiran. Kalapi rin nyo. Dili buwang original na. Asa mo Original na. bugat. Ipalit ang Lambi tayo akong ng bugas no. tilibi oy. Gilabay na mo kay daot man to di mga puslan. Sos, ululi ako na yung kularta oh. Nagunsa magadiri nga perti mga sayuha. Ululi yung kularta no. Bulungol mo. Iuli nga imong TV daot. Diyan ka man Dalaot TV. yung kularta oh. Sos, ang kalawa. Dili man na piki na atong kwarta di ba? Yo, ipalit ganin ang talag bugas no. Si Piki ana. Sos, labay po mo istorya duluha. Alam niya oy. Duha. Sara man ka. Kusubir yung mata. Nag-crossover Oh? o tanay kung dawanan ni ba? Bantog duha ni pananaw. Sos, naulong sam na yung ilinom halatag ug salapi be. Oh, Hoy, dili. Buwang mo man ni, di man ni mo. Sige, nagod ululi yung kularta ba. May nabi biskot daot magyapon to imong TV. Sos, Ato gilabay na mo. Wa dito sa sagbutan na. Unsa man ang dala nimo nga planggana? Ang dadaan ang puga planggana. Baligyan na po nimo na. palalit ng palanggana. Dili, daga planggana sa balay ka mo. Palit mo. Palit. Murag gulay pa. Planggana sa balay oy. Nyo ha? Oh, wala. Palitan na na. Pila man ang planggana ni mo day. Ano na? Walang 1,000 ra oy, balarato ra. Mahala naman na mo. Abi naman ang Mahal naman kayo na yung planggana. Gold naman yung planggana. Stainless mo kunagod. Tanaw. Klaro plastic ano? Ito may kulor na stainless. Kuluror man na. Lunor. Balis gulunit, stainless. Basig na idaot na. Basig buslot po na po. Okay, pinoy oh. Kulusok pud tilingog oh. No? Wala gini, wala gini. Hindi sabay. Wala gini pliki oh. Nganong na may jaryo. Balag-o magay no. Di palalit og gahapon ba tong nakoy kularta nga galamay. Palitan na pre, kay murag wa mo kay planggana pre. Gani kay murag. Loy pa ba, loy? Paningot. Loy. Kani among kwarta mga tinuod jud din unsa man kanilang mong ibayad do. Sayaw na ay be. Pilike man yung kularta. Kanina lang. Alasa akong tilibi kay kuluhaon ko to. Kaya dito sa Ah, ganito no, labay na mo dito. Alasa dapat Tos pika sa putan. Kay daot man do, bangag ang likod. balangag ang likod na to. Bangag ay no. Sa Alasa gyud balangagan. Hindi pre, takain na pre para makalakaw na pre. Ayo. Ay, mangilabot. Ayo, mangilabot mga kape nga mo man eh. Di man ni mo. Sa budget tadi. Oh, Yini adto ka dirig. oh, lakaw na dito kay. Balasa Nilog na pilike pugad po yung kularta. Huwag tinuod na oh. Tinood na. Ika nagbangko. Bagong kwarta ron. Alata kalapi be. Dili. Ay! Di lagi. Oh, Dawa. nawag inang init. Inom bulitso. Wala mo nag salaba oy, salakit kung balaba oy. Nabaday kape nga bugnaw. Init na. Kirawan kamot dod. Palakuan na pre. Ako na. Alasa ko silinga. Palakuan na pre. Kirawan kamot. Woo! Grabe ni, dungbin sa basta makagunit og kwarta ba kay diretso ra lakaw. Okay. Naway panangid ba? Mao kay no, pistig suga mo. Lakaw sa kaguwang eh. Gani wa pa di pasalamat. Okay, no? Okay ba yung planggana be kay murag? Oh, tanawa na pre. Gamit yun yung ugma ba kay manglaba ko. Ah, sakto jud kayo. Di ka na mahal pre, mugmahal ra kayo. Tama ra no? Okay raman Kay kay murag. stainless magatuingon niya. Stainless jud pre. Oh, no tanaw nanten. Sus.
Ayay! Lagi ni pre. Tawai scammer dyan lagi ni si Dungbins lagi, pre. Dung Benz nga. Magukod ba to ba? Magukul ba ito, pre? Kukul na, pre. Puing, tuhaan na to. Naroto niya, pre ba? Oh, pre. Tula lagi, pre, oh. Pre, kukul na, pre. Dung Benz. Yan. Nah, tago-tago. Bago to. So, man, langgana na itong miss nga. Buwak man yun. Huwag mo naman pelangganan ni mo, Dungbins. Sos. Buwak man yung langgana nga. Amin ang kwarta, pre. Yan eh. Scammer juga ka magsakog. Tong binsa ka ba? Oh, kinawat. Masih kinawat na niya, pre. Kinawat na niya, pre. Oh, ginawa tapad ni. Malasig yung gabiluak. Pre, buwa nga ganung bukol man mo na nga. Huwag na mo ginaptan. Gani, napakay pabutang-butang. Jaryo nga. Ibalik ka, pre. Ibalik ka, pre. Buwak man din, din. Ibalik ka, pre. Mami, klaro. Amin ang Ibalik ang kwarta. Kuha ang kwarta, pre. Ano. Dalasmag, oh. Sulmag. Uy, Mas magda- suko man noon.